pagtubos sa akong kasalanan. Ginoong Hesus, ako mituo kanimo, ug ako kang dawaton, ingon nga akong Ginoo, manluluwa sa akong kinabuhi. Pasaylua ako sa tanan kong kasalanan, sa pulong, sa buhat ug sa hunahuna. Ginoong Hesus, hangyoon ko ikaw, sumulod ka sa akong kasing-kasing, maghari ka kanako, ug pakatawha ako pag-usap, diha sa imong gingharian. Hangyoon ko ikaw, isulat ang akong ngalan, diha sa libro sa kinabuhi. Aron sa imong pagbalik, makabaton ako o kasiguruan. Ginoong Hesus, gikan karon, akong isaad, nga moalagad kanimo, hangtod sa kahanturan. Balang Espiritu, iyahi ako, tudlohi ako, pahinumdumi ako, sa tanang adlaw sa akong kinabuhi, na magkinabuhi, ug mga lagad gayon, sa buhi nga Dios. Salamat Ginoo, sa kaluwasan, na ako naangkon karon, sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ako na lang magampo alang ninyo.